He's not studying. He has exam tomorrow. Yeah! Goodbye, click this button. We'll study na. You say I hi. like to fly. My airplane. You say hi vlog. Hi, vlog. You say hi It's vlog. not my vlog. Yo, it's not your vlog, it's mine. Yeah, you're baboy. Don't say that bad language again. You're That's baboy. bad. Ka baboy. Ay, nako. Ah! Sa online ng Pilipino. Yes, oy. Bugo ko Pilipino. Bugo, oy. Araling Ikaw, panupunan. bugo. Ikaw, kabuo. Lumaw na ba yung sa mugma? Gab, ay! Nagamit yung computer na. Yeah? Sus, AP pag yun ang imong... What's your test tomorrow, Gab? AP? Yeah. My God. Bugo pag yun kong AP. And Filipino, right? Yeah. My God. Pagguwat lang ta mami kay di isa ko. My gali. Gab. Dito ko kabaw ani Gab. Ikaw, kabaoy. I'm not that good in Filipino and araling panlipunan, honestly. Naong ani ay. Uy, dili ka, oy. So, saon man eh. We'll wait for mommy. What's up, mga amigos, mga amigas? So, late na kayo ko nag-vlog ron hapon na. Sa oras sa alas 5:20 sa hapon. 5:20. So, sorry, late na yun ko nagsugot sa kong vlog. And then, obviously, traffic yun. Pagos kanduman, yung puntak pang ulan. Sa paman. So, gwanta sa tas traffic na ni kay traffic yun ni kayo tinggawas at soban sa kuan sa eskwelahan. And namogoy bagyo pero layo ra pero apektahan gyapon ta diri sa Cebu sa mga bistak diha maigo kita sa kanang pisig-pisig sa bagyo. In fact, grabe nagkabaha diri sa Kanduman. Bundak kasi bundak yung kinguwan. So mauna and then naiuwan grabe sa ng traffic. Karon stress kay karon cause usa na ko ka client kanang nahaki lang email nila, pero before pa na ako na silang gi-warningan daan about aning mang kuan bitaw free email bitaw like Yahoo or Gmail. Kanig yung Yahoo kay grabe kay I think na compromise na ilang server, daghang king na open sa mga hackers ka na account sa kuan sa Yahoo ba. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 Ako na silang gi-warningan na but still wala action sila because ako as an IT kuan ko nila IT personnel ba, so mo-suggest ko but ang management na mo lihok ka na or muhatag og memo na buhaton like that. Okay, stop na po. So maka-vlog na pagbalik. Gani magod guys na abot say na magod ni siya pilit ba. So wait, ako man siyang ikuan dili sa kung shield bitaw din siyang pilit. So na may suggestion na ibutang ba ani para mo pilit siya balik. Okay, lisod kay mag vlog sud sa kana na wa ko ing ani bitaw.
Kasi na ko'y tripod, lisod sa dasa po. Sa ko'y kabutangan sa tripod. So anyways, katakong gingon nimo na katakong client na hack bitaw. For example lang ha, magbutang kong email. For example, business1@yahoo.com. For example lang ha, kanang business1@yahoo.com mo na ilang gigamit silang kanang silang negosyo, kanang silang office bitaw ug mo transact karon naay nakasud anang iyang email. Gingnan ko da ako na silang gi-reminder na ayaw mo transact basta istorya na kita kwarta mo transact ko kwarta ayaw nang gamit ang email maghimo kinanamay naanaman mo domain maghimo nang tag email sa atong domain at least safe ba. So ilang mo na gito kanang wag yun lihok ka ba sige kong suggest na anyway suggestion ni suggest pagikuha na sa tigiya so ato nang buhaton pero why action so karon kay moto nahag na sila akong go na pod balik ko ka as nila okay stop na pod excuse me asa na kita to nalimutan nung ko okay so katong hacker nakasuod na siya sa katong email address na business1@yahoo.com na siya igo gyud na transaction ongoing pang transaction ba wala pa nag-kuan bitaw nag payment iya tong gi-monitor yung murag something like ni hangyo kay murag 34,000 man to ang kuan ang amount bitaw yun ni hangyo og mga 32,000 na bitaw niya wa pa kuno sige ato lang hunanaon daghan sad sila transaction niya murag na kuan na to na murag na pending pa ba so ang gibuhat sa katong ni hack naghimo siya another email ang iyang gihimo is iya lang ipunan no period ha imagine ha iyang gihimo is business1@yahoo.com iya din tong email na katong iyang nakita na transaction sa original email na katong sige pa sa negotiate iyang ginan okay kunang I will approve your request na ni hangyo sa 32,000 na lang or something like that so ni go dayon yan iya pa yung gina na sorry kay our bank is na kung kay usually good magpadukuan ka kwarta sa ilamo ko ng bangko yun so go na pod